Insaktong mga pamaagi sa pag-obserbar sa adlaw sa mga santos sa mga Romano Katoliko, ipasabot sa usa ka pare. Sa irantang detalye sa report ni Mark Reggie Abella. Ang adlaw sa mga Santos o All Saints Day gitimaan matag unang adlaw sa buwan sa Nobyembre. Usa kini sa kasaulugan alang sa mga giilang mga santos nga giproklamar sa simbahang Katoliko o mga nangamatay nga nasantos na. Kini ang buot ipahinumdum ni Reverend Father Japheth Johnson, Vice Chairman sa Commission on Worship o Official Liturgies ni Archbishop Jose Palma ngadto sa publiko ilabi na sa mga bata. Hinaot nga atong sa ulugon kini ang maong adlaw sa mga santos ug adlaw sa mga patay sa tinud-anay gayud nga espiritu ug diwa no sa ato ang pagkabinunyagan isip Katoliko. Diin gipahinumduman kita nga kitang tanan di ay gitawag sa kinabuhi sa pagkabalaan. Dugang niya nga ang All Saints Day dili lang sa mga santos apan lakip na sa ato mga kabanay, higala ug kaila nga mipanaw na nga atuan na sa langit. Apan bisan pa man sa ilang pagpasabot kabahin niini, aduna paghihapoy mipakasama sa adlaw sa mga santos o mga minatay nga makahahadlok pinaagi sa pagsulob sa mga costume sa Halloween matag bispera sa adlaw sa mga santos. Usa kini sa tumong sa pagpahigayon sa Archdiocesan Shrine of Saint Therese of Child Jesus sa pagpahigayon sa Parade of Saints nga gitawag nila og Santos Hundayag bispera sa adlaw sa mga santos. Kita gihimo subay sa dagway o kasamahan sa atong Ginoo sama sa pagsuot og mga sungay, pag-make-up og lain-lain nga manghitsura no sa kabati sama sa dagway sa demonyo ug yawa. Kini sukwahi gayud kini sa unsa gayud ang atuang tumong ug katuyuan. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.